Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Habang buhay. Kisam din nagpa-doktor. Ang anak sa kong higala, si Alex. Unsa? Uy, hala. Kuan, Alex, katong imong amigo military, sir? Katong ba na ni Miga Chesa, mao ba, sir? Oh, Carla. Ilang anak ng giatiman sa doktor, nasa sud. Buot ni mong ipasabot, sir, nga naluwas na ang bata. Ah, nalukat na, sir. Pero nganong ni aman din sa klinika ni Dok muna. Hay, man din yung amano kinahan. Yan ang doktor. Unya tabag sulti. Dok muna. Kumusta nang ako pagkumangkon? Tulo ka milyon yun ang tanan. Way kuwang. Pilip ko ni Ando, sir. Kwartahan na gina siya. Kaya nagkapagawas maging siya utulog ka milyon para ng GR. Negosyante na siya. Busa, maka-afford yun na siya minilyon nga ransom. Okay. Atagan ko na kamo si Linda sa inyong bahin. O, magpuwag-puwag ko na ta. Ikaw may baho, sir. Mura naman kong mamatay sa kakulba. Huwag pagipalit ang bahay ni JR. Ay naman ni sila. Alas 11 na sa auto pero huwag pagkinabalik ni Andrew o ni Alex. Kinuha ko. May balik na ang tanak ko ang akong anak. Hala! Ala. Kagwapo ining mataas, sir. Nay, nakatug siyang maayo nga nakainom magtambal. Hala, buso kayo siyang pagkabata, sir. Ganahan ka ba ng bata, Carla? Oh, sir, uy! Abi ni mo, sir, kung mga anak ko, gusto kong parehas kun ini kagwapo. Kun muna. Ikaw ang motiman niyo. Unsa, sir? Ako, sir? Pero nganong ako man? Ang yading inahanog amahan. Musugot ka ni kung lain ang motiman sa ilang anak. Wa sila mahimo. Kaya ako milukatin ng bata agikan sa kinapir. Busa. Kita ang motiman niyo. Hangtod gini ko mabayaran ni Alex sa 3 milyon. Nga ako gilukat ni GR. Unsa? Ikay milukat ining bata, sir? Pero nga man? Tol kay ko higala si Alex. Pero dako lang gid kayo 3 milyon nga ako na pagawas sa kumpanya. Busa. Nagkinalang kong collateral. Ar maulian ko niya sa 3 milyon. Unya? Kana si GR gihimo ko collateral. Carla. Ar mabayaran ko nila. Unsa? Kining bata? Kulatiral? Oh. Naniguro lang ko. Unya, sir. May sugot si Jay sa ina, sir? Naibaw ba sila na kining bata ang kuhaon ni mong kulatiral? Oh. Pero, Carla, kinalang mo saad ka na ko karon. Unsa man, sir? Kinalang way laing mahibaw. Kung asa ko kamo ibutang si GR. Pero ang akong trabaho, sir, saan naman ang ini? Si Emilio? Mahimo magkuha kag yaya. Nga mo timan gyud ni GR. Pero, naa kang mo supervise. Dili mahimo masudlan taglay mga tao. Kanang dili may mga tao. Kay, wa ko'y kumpiyansa sa mga kidnapper. Unsa? Pero sir, wa ba ni mo ipadakop ang mga kidnapper? Haay naman na sila, sir. Tuwa na nilang kwarta. Bahala na sila sa ilang kinabuhi. Ay, importante. Nganianak ko si GR. Ha? Kuan, sir. Nakalitan kay ko ini mong gabuhat, sir, da? Pero okay kayo ko kung ako yung atiman ni Junior.
Pero, si Emilio na lang ang akong problema, sir. Tawag siya. Ingnan doon na kayo pag umangkon nga giatiman. Maong medyo mabisi ka. Sige. Ako na'y bahala ni Emilio. Siyempre, ikaw gina nga akong unahon, sir. Kaya ikaw gina nga akong amo. O sige. Pag una na kung kinsay ikatimbang mo pagkatimbang ni JR. Na, ako lang una, sir. Samtang dili pa ako makasiguro kung kasaligan ba akong kuhaon. Kuyaw kay makidnap og usab si Junior, sir, uy. Pero, sa tinud-anay lang, sir, no? Ingo sa dili di ko makatuo nga na imong gikuhang kolateral ang bata nga imong gilukat. Alex, tubag na yung taon, please. Tapos sa manig tawa na nga di man din mo tubag. Masa na magit kayo na itabo sa ilang nakaw. Si Andrew, huwag ba kanya dadaog layo sa JR? Wala na akong mamatay sa nervyos ng itabo. Bala na. Muhangyo ko ni Andrew. Nga ko rin mati man ni JR. Ano sa ingon mabantayan ako siyang tarong. Tawagan ako usab si Alex. Hala! Hala ka nindot ining dapita! Wow! Beach house! Tangkisa man yung beach house, sir. Ako. Bago na ko rin napalit, Carla. Unsa? Ay! Mo nang gisulti ni Noy Pinoy nga may napili kang lugar nga bakasyonanan. Oh. Og anihaw na mo din si JR. Oh, dali. Iso na sa bahay si JR. Kinahanglang ikapelo na siya. Wow! Ay! Hala. Uy, kanindot. Kinining dapito, sir. Kung palitan ko ni Emilio og beach house, ingon ini kaya nga akong ipapalit. Oh, uy, hala. Si Junior may mata. Uy, Junior? Baby, tanawa na good. Nindot kay nga itong ano. Sige, ambiyo na ang bata, Carla. Lakaw, so sa bahay. Pagpiligyan mo yung karton ni JR. Sige na. Yes, sir. Yes, kanindot. Uy! Yun! JR, Yun na naman silingan niya. Anak. Beautiful! Malaki. ganahan ka ba rin dapita? JR. Anita magsugod sa pag-ilaila ang bayo ng dapita. Oh, tanawang dapit, oh. Tanawang dagat. Nindot kayo, sa. Hmm? Oh, di man di ka mo ilan, no? Oh, tingali. Karoon ka pa magkasuroy og sama ng dapita, di ba? Anak, hangtod ka ron. Mura pa kong nagdamgo niya ka na sa akong mga bukton. Nagakusta na ka. Nakanggan. Umalipayon kay Kuchar. Oh, si Jay sa tuod. Nabalaka na siya karoon sa natabo ni Chiar. Kasukaon ako sa kakulpa. Ay, naman ni si Alex ug Andrew. Oh, ang telepono. Hello? Hello. Jessa. Si Andon eh. Andrew! Andrew, saan na nahitabo? Hain ang akong anak, ha? Nakuha ba ni mo si JR? Ano nga magkapabalik diri sa bahay? Hain man ka! Kalma lang. Luwas na si JR. Yan na siya uban ako. Sa... Hain man mo karon kay naunta mo. Andrew, dili mahimong ibuwag ni mo na ako ang akong anak. Please, ako lang ang muatiman ni Junior. Isaan ko, diligid mo talikod si Alex sa bayaran na ni mo. Oh, mahimong ako nila mangitag paagi nga mabayaran ka. Pero ay lang itaw ni palayo na ako nga akong anak. Maluoy ka na ako, Andrew. Ako ang inaan ni JR. Angay lang ako'y muatiman niya, Andrew, please. Mas luwas siya uban ako, Jessa. Kanang ibutang siya muna. O kung gusto ka mo atiman sa bata, pananghidon siya mong bana. Kung gusto ko siya nga, ari ka sa bahay, ara matiman ni JR, wala problema. May bana ka. Busa, kinahanglan ka mo doon magsabot usay magkaayo sa inyong anak. Dili ba?
Pero kinalay pasalig ko na mo, Jessa. Dili na mag-ungaw sa kukuyaw ang imong anak. Dili sa kumakabot. Kinalang di una may bawa kita pero kung nahain na imong anak. Kahit tingalig doon sa laylay kabuang nga mauna-unaan. Unsa? Usbol ko. Kaayuhan siya mong anak akong gibuhat. Busa. Ayaw ka malakang diya siya uban ako. Sige, bye. Ayaw na! Ayaw na! Mamatay ako sa tingog sa kong anak! Hello? Hello? Oh. JR! JR, anak! Anak, okay ka lang, ha? Anak, si Mama Jessan eh. Anak, kimingaw na kayo ko na po. JR! Anak, sige pa! Tingog pa, baby! Tingog pa! Jessa, kinala magkapaway sa JR. Gikan pa mi sa doktor. Ako na siya pagkanon. Sige, bye. Ayaw na! Andrew! Hello? Hello? Una siya. Sa may kupuhaton, hindi. Ngimingaw na kayo ko sa kong anak. Basta man ako aron makakita ko niya. Si Alex. Inumasap ni si Alex. Sigurista yun si Emilio na. Di ko masugot ka ugma pabayran. Hi! May kay makabayad ka na karon sa imong atraso ng Alex. Isa na ko nga mubayad karon dili ba? Mao nga niya. Yan akong bayad sa kong nautang nimo. Uy! Maayo kay nakakita dahil kag kwarta nga ibayad. Abi nimo. Kuan magod. Abi mo guna ko og likay-likayan ako nimo ba? Mao nga doon na naibahad gamay nga akong mga tawag. Nakasabot ko, Emilio. Sige, nanawin mong kwarta. Kalakaw ka na. Okay. Thank you. Karon, si Mr. Fernandez sa sabong kong bayaran. Kinahanglan mawad-an kong atraso nila. JR, anak. Sorry, ah. Pero di ba mo maluoy ko ni mama ni mo? Mas bakayo ni mo ipalayo ka na ako ni Alex. Kaya tingali ko sa si maunaw-unan niyang kabuang. O ikaw siyang gamiton. Tulo ka milyon na ang balor ni mo pa rin ni Alex. Pero okay lang. Okay lang. Kaya karoon niya ka na ako. Magkauba na ta. Sir! Sir Andrew! Sir! Nausap ka, Carla? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!